Ikaw mo gigutom? Lagi. Ah, igagutan ng mga tiyan na. Sa may kinaon ninyo mga bato. Wa gid may bisag piso diha. Lagi. May kwarta bisig piso. Nabawasan ko, wadyo kay kwarta dre mo. Nawa lagi. Baho mi ko taga-experience so trabuhan gani. Wa gyud sa piso wa. Nah, sa buwan wag tay kwarta. Kung gay tay trabaho. Katatin ba sinaga datin ba? Wadyo kay mas mama. Ah, nyog mo palit kog makaon. Bantay mangayo mo ah. Agoy, pagpalit ato imo noon sam taong ka. May mangayo mi ana. Wa po nila may mo paliton. Bantay lang mangayo ka. Bantay lagi. Ikaw, bantay mangayo ka ba? Pagpalit ato noon sam taong ka. Tara mo ka, mangayo ka. Agoy, limo. Tanaw man mo. Mangayo mo. Pagpalit. Oh, tara, ngayon ka. Lumihan dyan eh. Tabang help tulong. Away mga buot. Kawatag pagkaon. Dili na yan. Wala, mabilin dia. Bato na mi. Uy, mga batasan. Ito nga ta. Imo usa. Ako usa. Don't wake me, I'm not dreaming. Past times could never hold me down. Lost love, sweet when it's finally found. I got the strangest feeling. This isn't our first time around. Past lives could never come between us. Sometimes the dream. Hi guys. Lovers. Katawa mo. Ah, kagalingi kita ng mga tiyan na. Sa may kinaon ninyo pa to. Nah. Ngayo eh. Dahil gikawa mo tayo no? Ito nga ta. Imo usa. Ako usa. Ito nga ta. Imo usa. Ako usa.